Kay si Joshua manggodigson mo na sa sunod ni Moises, no? Nga moy mukuha sa saad nga yuta nga mao ang Kanaan. Nya gingnan si ni Lord igsuon nga ayaw gid kalimti ang Bible. Amen. Dili kuno kalimtan ning Bible. Basahon kuno ni adlaw og gabi Unya tun-an ko gid nimo, dili lang basahon, imong tun-an. Kay usahay basig, man ako basa pastor. 5 ka chapter na ba kay nasabtan wala kay wa man nimo tun-e o wa nimo pamalandungi. Unya ingon siya nga kining pagkinabuhi sa sumala sa natanang nasulat niini og magmauswagon ka, mahimo kang successful sa kinabuhi. So tamo nako ha, dagan kaayong mga negosyante karon bisan gani ang mga negosyante nga Christian na sila. Nangalagad sila sa Ginoo, ang pinaka-foundation nila nganong nahimo silang mauswagon kay wala nila kalimti ang ilang relasyon sa Ginoo. Amen. Bahala na gud ng mga uban nga nadato silang way Ginoo sa kinabuhi, ilamang pud na masabtan man nato na unya nagpadayon nato igsoon unsa ka importante nga na kay relasyon sa Ginoo. Pero ang point nako ba nga bisag sa atong kahimtang karon o padatuon ta sa Ginoo, gani nagpromise sa igsoon nga basta gani di nimo kalimtan ang pulong sa Ginoo, magmauswagon gayud ka. Ngano man naaman ang saad sa pulong sa Ginoo, may maghatag nimo og kadasig igsoon nga magpadayon sa kinabuhi. Amen. Nya kay unsaon pag di makalimtan nga di man basahon. Di man nato ukbon ang mga bitanang natay Bible study na atay panahon nga magtuon sa Biblia kay makabasa ka ana, makahinuklog ka bitaw mo dinhi pulong sa Ginoo di ay. Amen. Muna nga igsoon sa atong kinabuhi gayon, ayaw gid galimti nga ang Dios mo'y rason nganong nagmauswagon ta o pagmauswagon ta sa kinabuhi. Kay kung wala ang panabang sa Ginoo mga igsoon, di gid ta may mong mag-successful ug mamalampuson sa kinabuhi. Amen. Mo una nga punto, ikaduhang punto igsoon.